Palubog na ng araw. Diyan na naman yung mga aso. Ulit, ayan o. Si Tommy, yan na. Tatin. Ito tayo. Salubungin natin yung reaper. Rice reaper. Hele! Hele! Mga pasaway. Yan na naman. Okay. Coming. There it goes. Done. Ay! Tabi! Pigit, pigit! Gala! Naman. Tapos na naman mga pasaway. Ele. Ay, stop, may katay. Tuwa-tuwa mga aso. Tuwa sila. Ay, stop. May katayin. Ito ni. Pasaway. Then na. Around, sabihin na natin 6 minutes. 6 minutes na nakaraan. Gano'n na lang kadali ano, pag may machine. Tapos upol niya gamitin na? Ubal. Yeah, kasi pero gamitin na upol. Ang arod. Mga circle, ubal. Okay, isam natin konti. Magandang palay oh. Ay, nangyari. Mga lele. Hehehe, tongkat. Tatata ni. Tatada, Tommy. Tomas. Jaka. Sa kestong, kamaban. Starring mga aso, pasaway, oh. Nelen, dudumi na naman. Nelen. Mantawa sila, oh. Ganun, ngayon lang makakita ng reaper, oh. Takbo. Ayun, yan na naman, oh. Okay, 6 minutes na dito. Plus 2 minutes. 8 minutes na. Ang ganito kalawak. Ganun lang kadali. Yan naman. Okay, upo tayo. Upo. Natin konti. Yan na. Yan naman sila. Mantamanin, ele, mga pasaway. Tuwa nga pasaway. Natuwa nga da. Takbo. Mamangsi ele. Mga pasaway, na aso. May tuwa ng toilet. Ubal-ubal. Yan na. Bali, 9 minutes na. Sabihin na lang natin 9 minutes. Pasaway ang ito yung aso. 9 minutes kasi nalita ko ng around 2 minutes eh. Ayan o. Ayan o, pagod na. 9 minutes. Na naman. Okay. Tayin ulit natin ang pagbabalik niya. Mga ilang ikot pa siguro to. Mga 3, 4. Mga ganun. Na ikot. O tayo.
Asong pala.